presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa pasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag o gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hi! Hello mga kasama. Kinigapon niyo Kuya Joel Bensi, kauban sa kong partner Randy Tayad. Mangumusta ka ninyong tanan. O sa tarang magigsunan mga kasama. Awhagong ko kamo nga mugamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated. Sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kujit Soap, SED Celebrity Beauty Soap, o Gugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, manghigala mga kasama. Ang atong magtatampo karon pinadaso sa kababay nga nagpatago lang sa ngan nga Ilvi. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Higlaan ang atong magtatampo si Ilvi. Kini ko problema mahitungod ni sa among mga silingan ba nga may lang bitaw sa tubangan pero grabe kay ilang gibuhat namo oy. Aro inyo masabtan no, ingnon ko ini sa pagsugod ang tanan. No si balasi. Sino ba sila? Huwag mong pansinin. Albe, Ah, mapalipat kay video kay Day, masamo ta kanindot imbutigo. ngano day na og video kay bati day kay kog dingog. Oh, mada pa man, pero mas nindot ko tong naiskuan ba, sound ba sound. Ay isag dilang lang makapalit ra mi anak nang. Day? Isa niyo mong kastorya da, day? Ay da ka nang silingan na tong himantayon ay. Kung siya tong buhaton nila no bantayan ta. Today na sila, eh. Ay, nalalap na malinga kay wati makuha na nila. Dali na mga una ta, nakasuka na bakar. Magsukad pa. Pre Carlos, bida. Pre. Kaya, naon sa mga kayo, tagsam na yung magawa sa inyo, bida. Inom-inom to, naon sa mga Ay, kayo. kuko ninyo, pre, oy, kay wam good ko ikatampo, good. Kay wapal kita may Manuel do. Bida sa nang istorya, ha? Kami bitaw ko sweldo. Ikaw yung maabot, imo mo yung nun. Bida sa din nun, oy. May O, saan bisweldo? mo, pre, kita ka nung kayo mong bracket, pre. Pre. Lingkod sa dia, pre. Naunsa. Sabado bitaw ron. Relax di ron. Relax di ron, ha? Usingan, pre. Usayngan, pre. Relax di ron. Mao nga, mag-relax ta. Inom-inom ta ginagmay ba? Relaxation day ba? Relaxation. Oh, tagay ginagko. Kambo kita. Oh, imo sa pre. Oh, Imo sa? Oh, siya sa? Pre. Ha, kaya ngay kabilakan, pre. Kay bawa ka, kay kumpaon, pinatong ipuyan, bida sa nimoy. Sa kanir, tas gawas, manginom-inom, may problema, way badlo na to, mahubog ta. Di ba? Dro? Ay, si kaon ng sumsuma, Dro. Wa. Para sumsum na, di mo na nato kaon. Sige, pre. Ang tugi dia, pre. Tugi. Akong introhan. Ang tugi. Tugi dia. Oy, pre, sulti anti ka, sa di pa ito, antong, no? Kita safety, tangan, he, way makasagol rin sa tukumpaon, kita mga, sige, ay, larga, Dro, antong, Dro. Okay, pre, Tinoy, antong, pre. Okay. At tatagatong, debutin to me, ha, debutin to me. buti to yung mga god. Oh. Yeah. Darling, you can count on me. Sargol mo rin gado itong patayan. Ano, no, pre? Sakto na ito, pre! Para sa ko, eh. Mo na diha, tuga-tuga ka man, hindi ka kasugakod. Ay, karoon na pa ko kabalik ko inom, day. Dugod-dugay ko tawa, makainom ko. Ngay pahuway na diha, ana pag sige inom ha. Di na mo balik dito ha. Ang lagay. Hanggaw ka gida, bisag way kwarta mo apil pag inom, bisag way ka amo mo intrag yun, bida gid ni mo. Kuan man god.
Nakita na ako nga nakigsuod og maayo nga akong bana sa mga istambay sa mua. Nagsalig nga compound ra ba? Unya. Dailbe. Oy, sita, sayo di kami bangon ng... O kay mag-anda pa man taong kasamong pamahaw. Okay kaayo. Mulakaw ka? O ato ko sa iskina, magpahit kog isda dito. Kay mangita ra ba din sa Carlos og sabaw. Manang mangita kog isda dito kay labas. Kanang labas nga isda ba kay tuwaon ako. O bitaw, may kayo, lami kay na. Sige nang biyaan sa takadya na nga. Na sige day. Okay raman di ay yaning amo mga silingan din he. Mga maayo man di ay batasan. Bisay usa pa mi kabuan din he. Pero mga maayo man managad. Day, asa tong gabas diri, day? Ay gihuwaman sa tong silingan dong oy, iuli ra ko na to nila. Kisa may nakuha? Kana kung nadas at bang? Silang preboy. Oh, sila kay nagbanday sila sa ilang lababo. Mo ba? Ang martilyo na to. Ang martilyo na to. Wala sa lugid dili. Ay, mao sa ako isulti nimo. Gihuwaman pud di para i-shoot nimo. Mo ba? Oh, ako na lang gipahuwam dong oy kay maikog ta nga mag-inartita. Mga maayo ra ba kina sila mutagad nato. Mo gyud. Sa may ilang huwamon, huwam mo lang kay sahe pud kita poy wa. Kita poy manghuwam para kahuwam po tanya nilang magkinahanglan ta. Oh, mao gyud. Ang mitrusan. Gihuwaman sad. Mo ba? O man alito kinsa to nang huwam to diha kay basin og malimot ba. Oh, sige. Ako tong ingnon. O human sila gamit. Ako ingnon nga ipabalik kay basig malimtan to nyo. Matabla ba? Lisod na. Bago para batangan he. Maayo, Dailbe. Ay, nanitaw day. Ay, murag silang sita ron. Ang tapad nato ba? Kadiyo tong ha. Ako sang ablihan. Basig na ni huwaman. Nang sita, unsa may ato nang? Ay, kuan ka nang nagbinignit man good me. Maunang maubitaw na nga nanguwam ko ninyo kukuran. Mao di ay. Dawata di, mayo kay init pa. Oy, salamat kaayo nang ha. Ay, way, sapay yan, oy. Sige, day. Ang kudkuran di ay ako nang nauli, ha? Naanas sa ubos, sa iyang butanganan. Sige, okay ra nang. Og salamat pag usap ini binignit nang. Wow, alam mo yan ang binignit ko. Nagkaidugan na bitang wala katilaw binignit. Wado ko kakaunan ni day. Kakaunan ko binignit ko si Mana Santa. Mausad ako sa dong. Kamauli ka muluto ni day. Na, wa gyud koy. Kanang nakamahuan kun unsaon na. Patudlo niyan na sitaw sa pagluto. Mao gyud ako siyang ingnon dong. Sita! Kinibayan. Wari bahiri ang kurinti. Pita kinibayan. Sita! Oy, di ako squad ko, oy. Nato gibuhat. Karoon lang kakambayan ka. Ikaw gay mangitag pagi sa dilit na maputlan ron. Sa magkaoy, di ka makapaabot, ha? Nahibaw kang may gibuhat ko diri. Sige kay lang gyapog siyagit-siyagit niya. Ha? Sa kaman, nahibaw kang yangutaw ko diri. Utaw. May pang-uniform, giutaw pa. Mayo manig mo utawon. Kay mugahi man. Sa pagtuon mo aning ako, ha? Sa man, kabinit nga pansakan lang ni mo pinilo. Sita, istorya, sita. Ilom dia, oy. Tabang pa ka diri pamlansa. Sa man wala ni mo bayarin kurinti. Ha? Nagyatag ay, para disconnection ko no. Asa man akong gihatag ni mo korda. Ganun wa man ni mo bayari. Maputlang dahil ni ron, ha? Hoy, panuhak. Ayaw kong inaana, ha? Ayaw kong saka-saka istingog ni mo, ha? Ug ayaw kong pangitai anang imong kwarta. Kay nahibaw ka gyud, ha? Nadagang kang maningil nato. Siguro lang tani mo ang atong kurinti. Pero hindi na maputlan. Yung maputlan din eh. Sao naman lang, ha? Ganong maputlan man? Pangitag para ibayad. Ano mo pumangitag para bayadan, ha? Ay, abot ni mo. Ikaw, doon na ka may trabaho. Pida, oy. Nagaam tani mong problema, oy, sita. Asa lagi ang kwarta na kung ano wa man mo gibayad, ha? Gusto kang kwentahon na to? Gusto ka? Tak. Nagay paminaw. Pila imong gihatag nga sweldo? 6,000. Okay, 6,000. Ang atong utang sa tindahan, naibaw ka pila? Ilaman. Ha? 2,800. Onya. Bayranan sa tubig, pila? Pila. 490. Onya. Palitan pagbugas.
Pila. Pila man? 3,000 kapin ang sako. Pila na? Oh, lapas na sa size mil. Katapal pa ko. Unya, unsa pa maibayad sa kuryente? Ganun wa man ka musulti na ko, ha? Wa man sa ka mangutana. Bahala ka diya, oy. Bahala ka diya, bayri do. Kag maputlan ganita, ayaw pagdaho mga pauli pa ko dire. Muli ko sa amo, biyaan te kambuang ka. Kisa nasaba kayo? Sinang sita, huwag iyang bana, nag-away na sad. Ano man? Ay, ambot lang, uy. Unsam na sila, oy. Sabar ba kayo kumag-away? Ay, dapat sa diin na sila, uy. Di tamang hilabutan ng ilang away. Wa tay labot, ana. Unsam na taon na sila, oy. Mag-away pa man? Uy, Ha? Carlos. Away, magyapon nga mga idara naman ta. Hala, no? Way gipili nga edad ang mag-away, uy. Mag-away mga ng pulos buta. Hasta buta mag-away pa? Oo, mag-away bitaw na. Usap ko nila awayan, sad. Ay, nag-ilog sa remote TV. Singa? Day, kanang pahuwa mata kwarta, day, be. Kanang putladan manggod mi sa kuryente, god. Pila may imong bayranan di ay nang? Ay, hapit mo 3,000 kay duha naman kabuwan. Uy, hala, kadako ninyo bayranan sa kurentino. O, lagi, uy. Kano sa manaputla nang? Karon ng hapon, kinahanglan mabayra rong adlaw. Saon imbana na ko, ha? Nagtuo manggod na dako na kayo ang iyang sweldo nga iyang ihatag nako, ha? Mahimo bagod na kanang iyang sweldo nga 6,000. Ay, sige lang nang, napa mo ko'y kwarta dire. Kasi lang sa gamita. Ay, salamat kaayo ha, taon. Ako lang niya ni ilisan sa sweldo sa kong bana, day. Sige nang. Salamat, day. Tungod lagi kay nasuod na namo sila ng sita, ako na lang sang gipahuwam ang kwarta nga mo'y gi-budget unta namo samtang magdagan ang adlaw. Pero nisalig lagi mi nga mubayad ra sila mo tong gipahuwam nako. Unya to? Ano wa man ka magsulti? Ngayon mo din gipahuwaman ng atong kwarta? Nisaad magud siya nga iyang ilisan inig sweldo sa iyang bana. Nga na, Elisa. Wa pa. Paningli dito ha, paningla ha. Paningla gina, baobyo ka nga. Nakalisod po ta dire. Oh, lagi dong. Ang tinuod, maikog ko maningil, basta ingon anak good, huwat radyo ko umudunol siya ba, pero nagsige kog huwat, wa mangyud ko'y nakitaan, uy nga nigawa sa ilaha nga mubayad untas amua, wa gyud, unya to? Uy, sana na sa kay taxi, uy. Ha? Sinagsita man day na. Ug murag hikang nangumpra. Wala sa ato pa kwartahan, di siya ron kay nangumpra man. Anya, wa pa ka tumalimot sa iyang huwam diri na ako, no? Katong gibayad sa kuryente. Ay, nitanaw siya na ako. Uy, wa man lang bisag smile. Ngano to siya, uy? Ay, akong istoryahan, bi. Akong suwayan. Mangutan ako na ano ba sila'y kwarta. Hello, nang sita. Si ato ni mo. Ako anang kanang nanakay kwarta nang maningil unta ko atong giwaman nimo ba? Katagan bayad sa inyong kuryente? Mao ba? Na, pasensya ka na gyud ay Elbi. Wa, nagkukuy kwarta dire. Mangutang pa man kani ko rupio para ikobra. Mao ba? Kaluoy sa town. Sige lang nang, sa sunod na lang ha. Basig napikihan karon. Sige nang, salamat nang. Gisirhan mo kalit pultahan. Murag lain na gidida. Murag na ni maho na ni giding kumo. Sultihan ako si Carlos, be. Usa, mauna yung reaksyon, ha? Mauna yung ipakita niyang reaksyon sa imong pagpaningil niya. Udong. Nawa na, sakoy na ito, Elby. Ha? Basta ingon ka na, liso na, gahin kayo ng mga mubayar ingon na ng klasiya. Unyan sa mo na to, anak dong. Oh, wala tayo mahimo, ni. Collateral damage na lang, no? Ha? Dili, uy. Ngika, no? Paninglon, ginoon ako siya. Ngika ko nila. Sila pa gitabangan. Unya kita na hino, uy, magkukod nila. Ikiha ko noon na sila. Agwanta na lang yun, Elby. Yate, ko palabot ini, uy. Dako ako na magbayaran ng kuryente. Di ko ni mahimo. Duda ko. Duda gid ko ini. Kini sila sinang sita. Mo ginagbinuang ini. Nang sita, murag di na kini maayong imo da. Noon sa kadiya. Bida, wa makay utang kabubuton, uy. Ngano ka? Naibaw kag pilay among bayranan sa kuryente, ha? Hapit mo 10,000. Ug wa ko'y laing ginudahan. Kamura, mitapos among kuryente nga wa mananghid. Sa, niyabag ka diha. Sos, adala pa buang-buang, uy. Way laing putlanan og kuryente dinhi kamo. Uy, tanaw walag mitap ba me. Magkita bitaw na ron. Carlos! Carlos!
I-off ang plangka na to. Tan-aw na to, dili mo mapaong ang inyong sugag apil. Mapaong galing apil, usaribot pasabot ana, nitapos amo. I-off, Carlos! Oo, day. Uy, kangit-ngit ako sa tibuok compound. Nya, unsa man, napaong ug apil ang amo, ha? Ang amo raman lang gani mo'y nagsiga. Tibuok compound mo'y napahong. Tuwa sa inyo ng sita. Sa pati pasabot hindi. Tibuok compound ni taps among kuryente. Mo na among problema. Pag off among plangka, pero tingit-ngitas tibok compound. Pag on og balik sa among plangka, disiga po na tibok compound. So klaro kaayong among mga silingan diri ni tap tanan sa among kuryente, gawas nilang nagsita. Unsaon ni namo? Amo man na sila ikiha? Kuyag mo kontrahan mis among mga silingan. Uy, unsa mong buhaton ani? Unsa man og kamo ang pasultihon? LV. Kalibutan. Good morning, Diwang! Sutupan, no? Dodong, Pedro! Good morning, Dong! Oh, Rigan Cabriran. Sige ba mong i-announce sa may kapil? Labi na yun ni Kwan, Arnold Galiste. Kutsal Arnold, pero maminto yun. Si Council Dan Perez Segovia sa dito sa Bilyaba. Poblasyon Norte, Bilyaba. Council Dan Segovia. Ug sa tanan na tong mga amigo, si Drong Range po di ay. Kumusta ka diha? Unya sa tanan mga amigo na to. Labi na yun sa RMD construction ni Council Rocky nga doon natay drama diha umaabot sa Lubok ha. Unya na nako ipaibaw ninyo sa January 15 doon natay drama diha sa Lubok. Magkita-kita tanyo niya sa drama nga naguluhan sa tanang bakak ikaw ang tinuod nga sinuwat ni Council Francis Paris. Magkita tanyo diha kini ubos sa pagdapit sa RMD construction ni Council Rocky Destacamento ha. Hala din niya diha sa Lubok. Ati Pres, nga tong sinder Ati Pres, si Inday Ilbe. Mao ni si Ilbe Ati Pres na problema taon siya ni Ati Pres kay dilakturon lang nato Ati Pres. Ang tanan niya mga silingan diha man ikonik sa kuryente sila. Dako ni kay sa bayaran na Ati Pres. Hibong taon siya pagpaong sa plangka. Ang tanan sa compound, paong. Ang ilahara taon ni Banang kit sa tuwing iyang kaistorya, Dodro. Ang ilara yung sa ilo, ilang ng sita, mauri ito yung paong. Ang iara bagyip sa ilan, sinang sita, kay dako lagi taon sa biran. Lagi pero, kana ina nagulat, di ba ma, imo man ang masumbong dito. Sumbong Nga, sila naman ay mong kuanan na. Sila na. Wag ito siya kalibutan lagi. Tipres ngayon, ana, day. Pwede na mo, day, Elbe, pwede na mo ato sa opisina sa Bicol. Bas, si Sir Danny Hipiga, diha, duulan lang na mo Sir Danny Hipiga. Kay tabangan ka na diha Sir Danny, naana sa Bicol, naana sa opisina. Sir Danny Hipiga, may duula. Kung sa mga problema nyo diha sa Bicol, kayo mamutabang dayo na. Sulbaron din na yung problema sa inyo, na. Naiwa mo silingan na natin, Pres, gipausab ra Manila, gipariwiring, tanan, gipausab, giusab ang plangka karon. Wa na, normal ra. Ang katong ni kunik sa ila, ang nitap sa ila, wa na sa isuga, taon. Mao na nga, ipaadto lang Sir Danny, kung sa'y buhato na Day Ilbe, Sir Danny Hipiga, na sa SM nga opisina. Maura na ako ikatambag ni mo. Bam! O sama ikatambag ni mo, di ba? Nandun na yung tap sa itong mga linya. Sir John Paris, o sa ikatambag ni Sir Sa John. ito yung award nila dawat lan. Kinabuutanan nga, saan na pangalan na? Kanang, Model employee. employee. recognition Nga model bisan, employee. unsa kalayo to si Bunga. Sayo kay mabot rin alas 6, diya na. Ang recording alas 8 pa. Alas 2 ka daw, lakaw. Pag-abot, recording. Boy, recording. Uli. Ano atong pasibya ni atong paambit, no? Yeah, sige. Ilabi natin mga pangutana, ilabi na yun kumon kay ni ato ang problema nga Common kanang mo kuryente mo kalit lang kataas kadako imong bayranan nga ang imong appliances usaraman kabuok. No, kada. Ang korte nga ko ni ato ko dito sa Beko nga ano nabot nag 600 akong bayranan nga ang ako ang minimum sa una 20 raman. Ay, wa ka mauwaw? Ha? Wa ka mauwaw. Dili kay wa mo ko appliances, bumbilya ram dulok mo. Di ayos sa reka Oo. po. Ito naman si Ari yung gisiguro, kaya na may mo anak nila. Mananag-alagi ka laguma ka. Si Ari siguro. Natay paambit rin. Kani, magsugod man ni katunay ingon, way igabaos, kay way ila, mahuwam, makapahuwam siya, maninggal sila, marag mo singgaka. Ato na ho ni, Lucas
Kapitulo 6, versikulo 11. Beto, i-check mo sakto ba? Luke 6, verse 11. Higugmaa hinuon ninyo ang inyong mga kaaway ug buhata ang maayo ngadto kanila. Pahulama sila sa walay pagpaabot nga bayran. Kay sa ingon ini, dako ang ganti nga inyong madawat ug kamo mahimong mga anak sa labing halangdong Dios. Kay siya maayo ngadto sa mga dili mapasalamaton ingon man sa mga dautan. Dili lang gid ta magulog dita bayran Pedro. Naa man diri sa Biblia. Nga mapulo sa niyo gita mabayaran. Ang langit ang mubayad na man dire. Oo. Di man na sa mamaka. Sige. Apan wingon gid proban ay tao naman ko. Umingon proban. Apan diri siyang pangutana nga parte anang sa suga nga usa na sa imong mga major problem sa imong pag-send ni ato ang suwat karon kadang na ang sakto tong imong gulyat pagkikita dito sa mga kadagkuan sa inyong electric company asa ka mo masakop naaba mo sa Vico kung Cebu naaba ka mo sa Mico kung Mactan ug tuwa ka mo sa Lerico sa Leyte o katong sa Lana tubod kami ni Alvin sa tingati pagkikita ka mo sa ilahang mga og di ko mo kalugar mahimog magnamoy makita nga lineman nga mga na diha pagpakonsulta ka mo aron masulbad ka ng inyong problema anang dako inyong bayranan ha kay kining dako nga bayranan Pedro at Pres kumon man nga problema Kumun ko tao. kumon man nga problema ug sa una doon ay mutab sa among kuryente at Pres mukalit magbuto ang kuan. O, di ka daog. Oo? O, di ka daog. Pero karon mura din na mabuto. Saan naman yung mabuto? Wala, padayon. Padayo, mabuto? Padayon mo sulbong. Oh. Salamat ka pala ganing kalaman. Kung ako ang pasultihon.